Sa era nato ang labing uwing kalambuan ni gikitahong hazing nga gikamatay sa usa ka tinun-an sa usa ka unibersidad. Atong sa era gikan sa live report ni Nico Sirino nanukag gikan sa Mambaling Police Station. Nico. Yes lang kabahin ning issue sa college student dinhi sa Cebu City nga giyong namatay gumikan sa hazing lan. Ani kita karon mahimutang sa Mambaling Police Station atong nasayran gikan sa kadaguan ning mao istasyonan lan nga ilan ang gibistigahan nito pagkahitabo gyud ning mao insidente ni atong Disyembre. Nahinabi nato baguhay lang si Police Major Jonathan Taneo ang hepe sa Station 11 og matud niya mihimo na sila og pakisusi kabahin sa maong insidente human sab sila nasayod og nakakuha impormasyon ini human gyud sa nahitabo sa 20 anyos nga estudyante nga si Ronel Bagyo, estudyante sa kolehiyo dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Matod ni Taneo la nakadawat sila og impormasyon gikan sa Tambalanan gumikan sa nahitabo sa maong estudyante o giingong usa gitumbok yun nga hinungdan sa iyang kamatayon ang complications sa iyang lawas gumikan sa blunt force nga nahiaguman kuno sa iyang lawas atol sa mga insidente. Was siya mo detalyelan kung asa mahitabo kining gikatahong o giingong hazing incident lan papandirira kuno sa Cebu City na istorya na sab nila ang inahan sa biktima lan kabahin ning maong insidente o duna na matud pa mga persons of interest ang kapulisan kabahin ning maong kaso o ganit dunay usa nga probable mupasakan na gyud sila o kaso ang kapulisan batok ni usa ka tawo. Wala hinun mo detalye, wala pa muhatag og identity si Taneo kung kinsa kining ilang una nga pasakan o kaso kabahin sa maong insidente lan apan mo divulge siya sila samtang masangat na nila ang reklamo batok ning maong tawhana. Sa pagkakaroon, mas gipaladban pa sa kapulisan ang investigasyon kabahin sa maong insidente lan o misaad sila sa publiko nga wa nila lungi kining maong kaso aron sa mga mahatagan o katinawan o hustisya katong nahitabo sa batan-on nga si Bagyo. Atong paminawon karon lang ang tipik sa pamahayag sa hepe sa Mambaling Police Station Police Major Jonathan Taneo. Atong investigasyon, sir, nag-lead na yun para mapail sa case, sir. Nalang yung mga timely nga concern na abot ng mga witnesses nga makatabang para mapaligo na to ang pagpail sa kaso, sir. Samtang lan sa official statement ang gipagawas karon lang yung hapon sa University of Cebu, giklaro nila ug hugot nila nga gikundinar ang nahitabo nga gikatong hazing sa usa sa ilang mga estudyante sa ilang pamahayag off campus kuno kining maong insidente. Wala nahitabo sulod sa ilang eskwelahan o gipasabot nila nga andam sab sila nga mo kooperar sa mga otoridad kabahin ning maong kontrobersiya. Mo kanang latest lan gikan dinhi sa Barangay Mambaling. Nick, ako lang klaroho na kining tagtungod o inahan pamilya ni ining estudyante naka-file manig formal complaint diha sa Station 11. Yes lan, matod sa kapulisan lan nakaduso kini og reklamo ang inahan og na hinabi na nila kay disidido man gyud ko ng inahan nga mapaladban pa o maimbestigahan ang unsa may nahitabo sa iyang anak. Ato lang maduga nga ang sinugdanan gyudon anila na nakuha sa kapulisan ang impormasyon sa nahitabo sa maong batan-on lan pinaagi sa ospital kay ang ospital kuno ang una nga mi contact kanila kay murag SOP na masab na nila lan kun dunay mga mahitabo sa ilang mga pasyente nga buot nilang police matter kumbaga. So ilan na ilang kontakon ang nalambigit o hingtungdan nga police station kini sa bang rason nga nung mihimo og imbestigasyon ni ato pang Disyembre ang kapulisan din sa Station 11. Na-establish sa bagyod nga fraud related or initiation right ang hinungdan sa nahitabo nining estudyante ni. Yes lan, matod sa kapulisan doon na dyan kunoy matod pa hazing incident kan hitabo or initiation sa maong estudyante lan. Doon na sila yung mga witnesses lan ha, doon na sila yung mga pamahayag nga nag-gather. Although may admit sab ni si Taneo lan nga naglisod sab ni sila kay tungod kunod kuno kay medyo distansya man kining uban nga mga personalidad nga involved ning maong kaso. Aban doon na yung mga may execute og affidavit lan, doon na yung mga may hatag yun og pamahayag aron nga mas mapaladman nila ang ilang pakisusi kabahin sa nahitabo sa mong batanon. Nick, nakahatag ba sila explanation December ni nahitabo, no?
And nganong hangtod garon wa pa nila mapasakang kaso. Ki-admit sab nila sa kapulisan nga tungod jud kuno sa ilang pagpalahom sa imbestigasyon ni nilan sa maong insidente ang mga involved sa nila mga tungod kay mga lagyo distansya jud kuno sama pananglit sa inahan sa maong batan-on nga nakabasi sa Bataan samtang ang kutok sab kunong usa sa ilang gibisigahan taga probinsya sab kuno lan mao kuno kuni ang matod pa nakaingon nga medyo nalangilangay gyud ang ilang pag-imbestigar o pagpasaka na unya og kaso batok sa mga responsable ning maong insidente lan. I suppose na paubos ni sa autopsy sa PNP Crime Laboratory karon do na bay resulta unsay resulta sa autopsy niko? Mo pa dito pakisayran lang kung unsa gyud ang ang resulta bali cause of death maingon ta sa maong batan-on apan matud ni Taneo lan na napaubos na magini sa autopsy sa PNP Crime Lab ang patayng lawas sa maong batan-on in layman's term ato na lang murag simpulon lang pagsulti lan kid matud pa ni Major Taneo kidney failure kuno brought about by kining blunt force o murag puwersa sa iyang lower portion sa iyang body lan mao kuno kini ang gitumbok ka hinungdan sa kamatayon sa mga batan-on. Okay, daghang salamat Nico Serino.